Daon sa badang atong anak, Danilo. Ngano man nga, naghilom-hilom man na siya, ganina na siya nagsigiginuktok diha. Ay, ambot lang. Wag yung ko kabalo ni Ada. Tingangli, dahil tingali siya problema siya nga trabaho tingali Rosita. Ganina ra ko nakabantay, ana, uy. Nagsige na sa ginuktok. Ambot, aso ba, atong duulon dito, pangutan-on ato kung unsay problema niya. Ala, sige. Atong pangutan-on siya. Anak, wakin. Anak, wakin? Ganina ra mi nakabantay ni Papa nimo. Nga nagsige kag hinuktok, unsa ba? Naa ba kay problema diha sa imong trabaho or unsa ba'y giproblemahan nimo? Ma, wala ko'y problema sa kong trabaho, ma. Dala ko'y gihuna-huna gamay. Uy, unsa ba'y gihuna-huna dahil nimo kung wala kay problema sa ibong trabaho? Unsa ba'y ibong gihuna-huna? Ganong nagsige man ka ginuktok kanina ra bang ka sige ginuktok na nagbantayan na mo ni mama di mo. Pa? Wala ko'y problema sa kong trabaho, pa. Oh, nganong nga aksyon makadaghilak, ha? Unsa ba gid ang problema hadong? Sulti iming duha ni Papa nimo, aron makabalupon mi kung sa problema nimo. Ma, gibulagan ko sa kong uyang mga si Divina. Uy, mao ba? Nganong gibulagan man kuno kaniya? Di ba taon-taon naman mo alang bayhana na? Mo gani pa, taon-taon na mi anak niya. Ambot, kung sa iyang nakaon nga. Pagkita na mo ganina, mag-istorya na ako. Nagsuko-suko man siya. Botong akong pangutana ko sa akong sayop. Hiingon siya nga. Putlo na kuno na mo ang relasyon duha. Oh, unsa ba kuno nahimo nimong sala sa iya, ha? Imo siyang gipangutana. Wala man ko'y himo sala sa iya, ma. Ambot. Gidiritso lang yun ko niya o bulang niya. Wala man ako'y nahimo sala niya. Hiingon naman siya diritso nga magbulang na daw mikiwa na siya gugma ka na ako. Uy, dili na may pwede gada nga diretso na lang yung desisyon. Una-una apila naman mo katuig anak niya, di ba? Magtulo na mi katuig anak niya pa. Nagpropose na gani ko sa iya nga. Mang-asawa ko niya pero ingamot man nun sa ingani nga punto nga nakigbulang siya sa kuha. Anak, istoryahon nimo siya. Baas hindi ayo og naalay na hiubsan siya nimo. Munang istoryahan siya. Klaruha og unsay problema nimo. Nganong nakadesisyon man siya makigbulag siya diretso nimo. Umpot ma, kaya itong aging adlaw ng istorya mi. Iingon siya nga. Muadto na siyang Manila. Unya. Pagbuot ako na siyang mga ginikanan nga. Minyoon siya sa atong anak sa iyang kumpare nga. Kwartahan daw. Uy! Ngano kung magbuot man siyang niyang ginikanan nga iyana? Unya, isugot ra po ni mong uyab. Ambot pa. Kay, dapat ipaglaban niya ang among relasyon duha. Pero, isayon-sayo naman niya nga. Putlo na lang kuno niya ang among relasyon duha. Tungod kay, manto na daw siyang Manila. Unya, minyoon na daw siya katong anak sa iyang kumpare sa iyang papa. Wagyo'y balatian pong bayhana, no? Ala, istoryaha sa siya. Istoryaha sa siya. Basin di mausap pang desisyon, anak niya.
Sige ba? Kung sa istoryahon unya. Maayo. Ayo. Uy, naama lagi si Bambina. Huy, Madir. Ay, Madir, uy, kanang naaba diya si Joaquin. Uy, naaba, ni unsa ba tuyo di ba sa akong anak ha, Bambina? Uy, hi, Joaquin. Grabe siya, uy. Kabalo ba ya jud ko unsa imong kanang problema nimo? Usa ba ituyo ni mo 3 years? Ano na mag-adri sa balay? Na. Mao gini akong tuyo nimo dako kay ni akong tuyo sa imuha ay. Kabalo ka. Wa gani ko kabalo no. Usa imong tuyo diri uli abot ra bakang pila kalit diri. Nakita mi sa imuhang uyab oy. Nakita mi. Unya, hingingon siya nga pasultian daw ka nga mularga na daw siya karon. Karong dayon gyud daw, karon dayon. Unsa? Mular ka na siya Manila. Nga gani mi makaistorya og tarong. Na, mao gito ingon niya sa kuha, Joaquin. Mo nang ako karon din Pero uy, ako pa nimo ba? Ayaw na pagsigig ka ng kuan sa imong uyab. Uy, kabalo ka. Wala siya kanang murag wala sa kay gugma sa imuha. Sa tinuod lang gyud. Ayaw paghilak diha uy. Katong bayhana imong hilak-hilakan kada kang pagbabae diha kang paglaksayal diha. Pabina. Kabalo ka. Nahigigog man ako kayo siya. Nahigigog man ako kayo siya. Hindi ko gusto nga mawala sa kuha si Divina. Pero unsaon taman ha? Ngayong larga na gani no. Nya. Unsaon pa man nimo ni ana? Magkuan pa ka. O sige pa kag lakilak diha. Anak. Ayaw na ibutang perminti si mong una nagbayhada. Way katuwag yun taoy kapuslanan ng klase nga babae. Sa tinuod lang yun. Huna-huna at 3 years mo niya ang anak na kasayon. Budesisyon na siyang pinalive unya pa ka di kayo bang gani madaghit si magbulakaw bang di ay siya karong adlaw. Tinuod ka na anak. Ayaw na gulaw we. Daghan pa kaayog mga babae dang nagsayal. Kabalo ko nga kuan ka ng unsay tawag aning gwapong tao ka we. Ayaw jud kayo dibdib nang gibo sa imong uyab sa imuha. Pero pa nahigugmaan kay ko niya. Hindi na ko ni madawat ang tanan pa, ma. Anak, muli ako giingon sa imuha. Ayaw na idibdib ng pagbiya sa imuha ng mga babae. Mas maayo magani karon nga nga bag-o pa mo. Wala pa mo magminyo kontra sa nagminyo na mga giingana kaniya. Tinuod ka na anak. Mo nang sus. Og ako lang po sa kong kabahin? Na, di gyud ako ipamugos sa kong kaugalingon sa taong wala na gusto na ako. Pero yun saan man ako masaka. Hinay kong mamjugay ko ni Divina ma. Ay, sus Ginoo ni boy. Hala, ilakaw-lakaw na yan to. Soroy-soroy na si mong mga parente dito. Ano ma? Huwasan ka ng gibati ni mo. Sige baka huda-huda ng babae nga way kapuslanan. Pa. Ambot. Ano na kayo mo man siya sa kuha ni. Ano man. Punta. Hindi mo man talaga ang tanan-tanan. Hindi mo man talaga ang tanan-tanan. Hoy, ay napagkilak-kilak niya, Joaquin. Kabalo ba ka? Nakoy amiga ay. Kabalo jud ko nga maibog jud ka adto. Hitsurahan pud to Unya usap pa. Kanang buutan. Munang ay napagkilak-kilak diha Sunod, ikuyog ta ka. Aron makaila nimo to kung amiga na kong gwapa. Ay, kabalo jud ko maibog jud ka ato. Sige lang, yours. Sige lang. Magpalabay lang sa kong gibati karon. Basin diay. Mawasan ako sa akong gibati o
Kung makakita kong laing babaeng, laing binuhat nga. Tinuon na higugma sa kuha. Hoy, dapat lang. Ayaw dyan pagpatuntuan ng mga gugma-gugma dyan na sama ng dibina nga imong hinigugma. Nga wag gyud klaro. Uy, kadaghan pag babae diha kanang wakin. Ayaw dyan taon ipuhos imong una-una ng isa na kabuk babae. Uy, kabalo ka. Daghan pa kayo sila. Sige, yours. Salamat kayo. Pero, ako sa lingi, isuroy-suroy sa ako akong gibati. Oo, sige. Nga pagkahuman, ipaila-ila ta sa kong amiga. Gwapa ba yan doon to? Kabalo jud ko nga maibog jud ka ato. Uy, kung lalaki pa lang ko, ako lang namuyab ato, uy. Hinhin, unya pagkahuman, basta. Maibog jud ka, promise. Salamat kaayo, Yorsa. Salamat kaayo. Ug abangan ninyo nga pasumpay sa ato ang drama sa kaagi ni Joaquin ug mga adlaw.